Would you rather know when you're going to die or how you're going to die? Well, I'll choose when you are going to die. Kas para makapag-prepare pud tano and para makagahin kong time para mabuhat pud nako ang mga things nga gusto nako ma-experience or mabuhat before na mahitabo. Simba ko lang jud no. And also, I think mas gaan sa paminaw if aware ko nga limited ra ang akong life or hapit na kukuhaon ni Lord. Uy, Diyos ko, nakunwood lang jud kaysa ma-aware ko kung unsa akong kamatian. Simba ko. And also, gusto na ko mag-spend og time para makahatag ko og mga good and unforgettable memories para sa akong mga loved ones. And also, para maka-pray, of course, for my soul. Mangayog pasaylo sa mga sala nga nabuhat diri sa kalibutan. And to thank God sa borrowed life, even if it's temporary. And before I forgot, kibaw na ko kanus ako ma-deads. Knock-on-wood again simba ko. So magamit na ko ang mga nabili na ko nga mga oras nga mas hapsay ug mas naay saysay. So I think wala na ko ilain ma-checka. Thank you for watching ani ako ang new segment, ang Would You Rather. So if naamoy gusto mga ipangpangutana something like this one, comment na. And before I'll end this, mag-shoutout sa ta. Rona May Dejos Bacani, Angel Chloe Cabando, Jer-Ann Cagaytan Ranes, Alera Lacataria, Johnny Labid, Jane Del Socorro, Ashley Jane Barrientos, Jessica Alfanta, Trasha Kabilin, Evelyn Bahinteng Jayag. So that's it for today's video. Until next vlog mga meg, God bless everyone and I thank you.